Mga kapuso, likod sa mga pageant nga ginaatangan gayod sa mga Mindanawan. Grabe ang pagpangandam sa matag kandidata sa usalang katumong. Ang maangkon, ang corona. Og usa ka taga Davao de Oro Province di ay ang nagahimo og mga corona sa nagariang pageants dinhi sa Mindanao. Atong ilailahon si Tres Cartera. Sir Tres, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Kay lang, may buntag pod sa tanan, kapusong Mindanawan. Sir Tres, unang-una, how young are you katong na-discover nimo ang imong interest sa pag-create og mga crowns? It started siguro when I was at the age of 8, kay naaman may silingan pa nga na siya ay ukay-ukayan. So, we used to get the kanang mga beads o crystals nga naa dito sila sa ukay-ukay niya. Katong na-collect na namo siya, kanang kuan na may siguro, dula lang ni atong nga time. And then, najud ko'y fascination pod when it comes to kanang murag kanang royalty bitaw. So, I thought of kanang something na kanang pa-create siguro og crown kay murag ambot siguro ang kuan lang siguro ko fascinated lang ko sa mga sparkly things mo na siguro nga it turned out nga ganahan ko pug ko sa crown mo tong katong bata pa ko mga around 8 nakahimo ko og crown para sa kuig agaw. O gikan sa imong childhood journey, sir, no? Paunsa ba ka nagsugod sa paghimo og corona para sa mga dagko ng mga pageants? It started out in 2010 diri gihapon sa mua sa Nabunturan kay naa gud toy pageant wherein nangita sila og crown that would like represent gikan jud siya sa Nabunturan. So nakadungog man ko sa kong friend and then he suggest pud sa katong former teacher nako kay so dito nagsugod na and then from there na butang siya sa tourism office and then ang mga tourism officers mag-visit diri sa tourism office and then dito nagsanga-sanga nang ay pwede din magpahimo crown sa iyaha. Pero ikaw ba, sir, paunsa ba nimo gina-conceptualize ang pagbuo og mga corona? Usually sir kanang mag-contact man ang clients and then usually naman sila team so I just para mas easier for me to conceptualize the crown kaya I usually draw the design man gud and then I lay it down nga mo ni siya ang concept. And just so everyone will know, sir, no, can you please name ang pipila ka mga pageant nga ikaw ang naghimo og corona? 28 ang Mutya ng Davao, Hiyas sa Kadayawan 2018, 2020 to present. I also did the special crown for Reina Davawenya that was one that like for last year. Although wala nag-pageant pero they commissioned me to do a crown for it. And Miss Lanao del Norte and what else? Most of the municipalities here in Davao de Oro, basically sa kuanjod sa diri sa Nabunturan kay taga diri man ko. And then mga kasikbit pod nga mga munisipalidad. Well, so karon no, nakabalo nami nga imuha dayto mga creations ang corona sa na-mention nimo nga mga pageants na. Og sir, unsa ba ang mga materials nga imong sagad nga ginagamit sa pagbuo og corona? Usually ana sir kay sa una mangita jud ko og kanang mga accessories nga kanang pwede na po siya malangkat or mahimo kay gipangita na nako siya diri lang sa pinaka-easier is Davao man pero it's a hard thing to find materials good especially nga kanang naay gusto nga specific jud ang gusto sa clients pero karon ang akong ginabuhat is naga-adjust ko with the design nga mo mas dali siya for me to incorporate the materials. Sir, unsa ba kakuti ang paghanay sa mga detalye aron mabuo ang usa ka corona? Dili man jud ka ay super ka meticulous pero it's siguro kay kanang based on experience na among goy ubang mga clients that are very particular nga with the kanang such can neat kay it has to be term nila is microscopically clean jud siya kay na especially karon ni HD man gud ang mga gadgets with camera so kanang kuan jud kay sila ana as much as possible ang mga glue kay pwede kanang dili jud siya maklaro or dapat tapunan jud siya ana siya. So siguro dala lang pud na siya nga ang demand sa clients nga siguro pud kanang background pud na po sa una kay I work on kanang laboratory so kanang dapat kanang limpyo jud siya in terms sa output. Sa isa ka crown, sir, mga unsa ba kadugay ang paghimo og ginuunsa sab di mo pagsiguro nga nag-reflect kini sa LGU ingon man grupo nga ginarepresenta ni ini? Ang per crown depende siya sa design o sa kadaghan but for one crown usually from the design to or conceptualization the concept is actually
kay hunahon pa magud siya, like it takes time to conceptualize, especially pag mag-research pa ka about sa kanang lugar. Sir, para si Muha, unsa ba ang simbolismo sa usa ka corona? For me, I did a research about the crown and I understood very well na as somebody of social stature, when it's kanang crown, is parang half divine. So it's appointed, or kanang he is blessed to do the responsibility. So bearing a crown is also bearing a responsibility. So I think beyond sa iyang glittering effects or sa man, it's the responsibility that's being put onto you when you're being crowned. Daghan kayong salamat, Sir Tres, imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping permi, sir. Okay, salamat po kaayo, sir, ug sa tanan kapuso. Sila sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.